lang hilin eh. Hi, good morning. Mayong buntag, adlaw Lunes, pizza 22. Mo na niya iabot ni Precious karon. Kabi pa man to sila dito sa airport, nag-prepare ko og sabaw. Sabawng isda, tangan og kamunggay. Precious mo. Ay, kurbada! Saan ka ba nila? What? Ate Kia. Ikaw na, Nay. Kay init, Nay. Hindi pa yung turn. Init. A few moments later. Paano na magkasusunod? Kasi Precious, ganahin dos. May di may kaya init na. Wala aircon. Abot sa siya, aircon. Kasi hiyari yung ban. Kaya mga ko no, sakay ko sa Spring Wheel. Mas nanay guys. Kuya na. Yan nas pulos nangka. Oy, wata, niabot nas pulos nangka. Nakatawa wala naabot sa pulos nangka. Si Rosemary wa makaabot kini mo tong moabot sa patrosinyo. Mo nag-online ganiha. Ang driver nga. Wapain taon to ito. Patrosinyo unta sa moabat. Eh, Oh, na Precious. Nakuha ni Diyos taglaran. Maluoy ko kulog ng isa live series kay dugi mo abot. Mauna. Di po makaayahay na. Di makaayahay lingkod na. Kaya series lingkod. Rawa dyan. Di ka takilid. Pala dito ito. Ganyan duty gabi eh. Dito paglagag sa dugin ka. Close open. Close open ko no. Gusto ba gapaw? Close open. Nagbata. Hanggang dos nangka. Way nangkas Manila be. Way nangka. Plus, Way dahon. Agkila yun. Walid ya. Hindi ka hoy na ito dapat ito. Way kahoy. kanita. Way kahoy. Way kahoy. Di naman to. Paano naman to? Ano man na. Di man mato. Dili mato kay igang no. Mas igang ba ni Bohol? O Manila igang? Sige lang, gatubang na itong hangin. Oh, nalag TV na pudro. TV na pudro. Yung isi daw. Kaya magkakwaon. Istorya naman. Katawa na ba po? Ano naman siya no, di masabot ha. Nga ni mo gustiya sa una na eh. Katupag bago kong niabot dani. Di ka nang pawid uglain. Kaputa kahoy. Kaya wala may langkitan. Ilahon. Ako sa Paskuan. Malbere. Wala pa ka tilaw. Nga ni guys. Karon pa. Tilaw na. Sa una kayo wala pa na munga. Kaya, sige mo tilaw to. Namin yung comment sa vlog nga tambaw ko ni Juan. Prostate cancer. Ha? Yeah. Ahluman. Paboritong kiya ni kaning violet ya. Hinog na. Para magkuhan ka nang nai. Ay! Bungag ay! Ay, lami magod. Ano pa karon? Ito kapag kanin. Kao na to. Pa. Kiya! Amay gawin may asin. Hangad po bata oh. Ahlam. Ahlam na. Ahlam na. Ano sama, yung tamis ko no. Kana na item. So, masutong nakaan, hangman. Kana item lunon din. Item lunon ka na. Kare. Oh, tamis daig mahinog. Violet. Tamis, basta hinog. Puno ay makagira rong Sikat-sikat nagbata. Agosto, kasipti na ka. Ano tayo? Puno ay madadyo din ang gira sa China, Pilipinas, kasipti na ka. Adi ko nung nagira. Kaya gani ko nung chain. A few moments later. Hi, morning. Hi, that's baby Precious.
Danamis doon ng tatay, kami ni Poli. Kami mo ma, yung nanay. Diara, tadad ko makabidyo sa kad pag-abot. Kay busy. Bisi-bisihan, kaya order ginagmay. Karon pa ko nakahawid. Ay. Paskiya. Yes, Ate Kia. Tara rin. Ate Kia. Good morning sa tanan. Morning. Good morning. Isa pa ito morning. Good morning mong tanan. Kamusta mo? Salamat sa gasas kinabuhi. Nakita nami. Yan nami. O, di nga naman. Ngari. Good morning mong tanan. Labi na ni Ma'am Yuni ngayok. Dianas Bibi Precious. Yan. Nila ni Jit Mendoza. Hala. Hala nila. Hala mga apo dia. Hala nanay. Nanay. Dinas Kia nanay. Dia tawag yang. Dia nagyaya. Ate Kia. Nga ni Kia sa una ka upawa. Nga ni kabi. Nga ni bugong bili ko. Wah. Nah, aku mau kuno. Serius. Hala, nangilak pa. Hala. Isus. Binuto anak to. Hala. Ano man ang magilak-ilak man na, oy. Ano magilak-ilak man. Dede na ikaw, di aron na na ari, oy. Ano din nga plus? Ano ko ano, big sa gitang pinaakas, amigas. Ano po dia? Hello, hi. Hiluhay ko no. Dahil namin sa mga Daan na mis punuas nangka, nagtingog, nakaiwas sa Jamis Bagdo. kalabag to. Uy, Nagsuunan sa Manila. Tapos ang gagawin niya. Namo Among bata, napagpak sa lamok. Lamok o titad maguning uban na kay dato naman isod sa moskit. Ha? Tambalan gipak sa lamok. Lucia, mingaw na po siya muli ng Garcia. Kami na pa rin magtikaw-tikaw. Pwede na ikaw nak. Busog pa man siguro ka na. Ma'am Siri Ulrich, diyan namin sa amang nangka. Dapat din nangka ra ba nabilin? Oh. Kamusta mong tanan? Labi na nila Jit Mendoza. Bilma Macabalo. Yan ay bata, makalipay ang bata. Na hi fans. Ichisu. Way ligo si Lula. Way ligo si Lula. Hi fans. Hi. Naman ako mo close open. Close open. Dali na tanaw mo cellphone. No. Ano? Close open. Close open. Kasi sa hangin na yung mga dahon-dahon. Wap ni sa Manila, no? Rangad. Ay dahos man sanitas. Rangad. Kia, Ate Kia. Tokos piso sa Ate Kia. Kia, di namin nagduyan. Tadahang video nakaadlaw. Di man nakaadlaw ako'y video na ba? Nabisi-bisihan to pag-abot tayo suman-suman. Oy, salamat datos ni aging adlaw nga nag-order og suman to ang classmate sa Norma. Si Madam Norma. Kaya sa mahayahay. Kaya mang Bibi Precious. Ya, ang tinakang pao. Tinakang. Gahang tinak ang diyan nagamong bata. Namang bata lagi kuno nasakpan man og sipon. Ngayon na dyan yung mga mag-ipon ah. Ay na pa siya. Anak mo ba tag-grade block kay mabasag mo si Hina? Kapo, duha na kabuok. Duha na tapok. Ano suko? Taari ka nanay? Ano ba ka mo didi nanay? May katugon man gudi mo didi nanay. Jesus ko nanay. Ugwa ka na mo to buhol di ka hilakon. Karon pa ka naghilak-hilak. Ay isipon man no, luway lang po damong bata isipon. Sa pila ka kyan. Uy,
man nagyaway kang hati kaya. Wa man gyud. Pagdating, mapakuha man na. Ay, sis. Tadapit na. Kamu tanay. Dere puskuan dia. Diksian. Hapit na pa din mo be. Ugma. Edad din mo. 7 ako lang isang edad. Daga na. Ala. Mga nigong papa. Ha? Hindi mo ito kasag na. Lula ni mo biti. Hindi. Hindi ka pagutan. Nasiksian dia. Sitang iya. Dapat siya dia kadugan. Mga apos Cortez. Kayo man mga ban. Hindi kadugan. Hiliksian ka dito po ni Cortez. Bisita. Nakatulad sa Cortez no. Dito na kabe. Dito na kaya grade mo niksi. Dito. Dito. dito ni grade 1 man eh. Pag-anak kan open, close, open, close, open, close, open, close, open. Natinga sila ka na may mga dahon. Way doon sa Manila Bino. Isus. Nanay ka. Isus. Uy. Duyan sa amin. Precious. Salam sa nangka. Dira. Gaskia. Kia. Usiliksi. Maliksi doa. Pag mga yayang precious daghan. Katawa. Ay, katawa precious na. Ate Kia ko no. Ate Kia. No. Asa mo? Rapod me, nang gibaklay me. Yan na. Ay, kung papari na may. Hi na hi. Ay, papari. Kia hi, kunus Kia. Hi papare. Haman ang papatinood na nahilin. Oh, padong mi si babaw kay kanilang way signal, ngita mi signal. Salyana ni uban. Asang ibabawan nahilin. Ato si babaw ila. At Kuya Im. Masigkit ang tang Romeo nahilin. Hinagbot ang Romeo, mahadog man kang Romeo. Pero, Sila na dia, gimingaw man hiza, maniban sa naha. makasignal ang cellphone na nahilin. Mo bang nagdag cellphone? Kay Napring Kia. Ang nagdag cellphone? Kalipat na nahilin. Nakakalipat. Eka. Kaban ba kasi mong mama? Di ko nahilin. Di ko. Mo nang serbisyo dan niyam gani ko Galicia. Tataad ko maka video. Tataad ko maka-upload kay kanliging signal. Nataad ng signal. I love you, Day. Tataad ni maka. Masig makakita kung matri nahilin. Madri naman kung ka magduwag Madri. Ha? Nahilin. Bawal na ka magduwag Madri. Bawal nahilin. Hmm.